Praise God, igsoon ko ang Kristo, maayong buntag sa atong tanan, maayong hapon kung sa man orasan ninyo igsoon nga nakita kani nga video. Glory to God, igsoon ko ang Kristo, ang alagad sa Dios, nagahangyo kaninyo igsoon nga magpatabang kog ampo igsoon. Glory to God nga makapadayon kita igsoon sa pag-asangyaw sa maayong balita. Kay nga naman maigsoon ko ang Kristo, glory to God. Daghan kaayo katama maigsoon ang nanginahanglan sa pulong sa atong buhi nga Dios. Makita nimo igsoon ko ang Kristo, glory to God nga ang kaigsuuna nato nga makita nato sa TV, sa YouTube, sa Facebook nga ang uban igsoon nangamatay igsoon tungod sa stress, tungod igsoon sa depression. Glory to God, igsoon ko ang Kristo, ilahan na lang ginatapos ang ilang kinabuhi igsoon nga walay dahilan. Unya igsoon, glory to God nga dili ka na gusto sa atong buhi nga Dios, no igsoon, no. Glory to God, maong igsoon nga tabangin ko niya sa pagampo. Glory to God nga makalahutay